Ako'y daghan kayong nakita nga mga comments sa comment section o sa akong messenger ba. Niingon sila nga paadtuon daw ko sa Zamboanga del Sur. Kato ganing mananambal nga batang healer kato si Noven Villaluz. Kabantay naman siguro mo ana sa iyahang mga video no nga daghan kay siya gitambalan nga di kalakaw nga iyahang gipalakaw. Daghan kay nag-ingon sa kuana paadtuon ko. Daghan kay nag-comment og nag PM sa ako mao gyud na mostly ako ang mabasahan. Layo man kaayo unya wala pa pugoy sapi nga ika gasto ko mo adto dili basta-basta nga mo biyahe kay di biya ko kasakay-sakay lang og sakyanan nga basta-basta lang, di ba? Mo na nga kinahanglan jud og kanang saktong kasakyan ya gawas nga layo kaayo siya wa ko ika-afford nga magbayad og sakyanan para moadto. Wala pud ko ikabayad sa mga tao nga mag-alsa-alsa nako. Although na ako'y maguwang mga igsoon igagaw nga makadaog sila nako, pero dili man pud pwede nga ako lang silang dad-on o banon nga dili ko maghatag og suhol nila kay naa man pud sila pamilya, diba? So mao na nga magkinahanglan jud og dakong kantidad. Sa mga nag-comment nag-PM sa ako nga paadtuon ko, ang matubag sa inyo ha, dili pagyud sa karon kay wala pa in taon ko'y sapi unya diri pud sa Facebook ang hinatagan ni Lolo M tag sentavo ra in town, dili ka afford. Mo na nga sa karon dili pagid ko makaadto ana. Salamat kaayo sa mga nag-comment o nag-PM sa ako ana nga paadtuon jud kuno ko kay sure makalakaw jud kuno ko didto. Kini man gud ako ang balatian, kining ako ang likod, bukol sa likod nga nag-anam na gid siya kadako. Inborn man ni siya. Unya kining ako ang paglakaw, nagsugod ni 8 years old ko. Wa ko kahibaw kung mapalakaw pa baka kog balik. Then ingon nga mutuo lang daw ko. Mutuo man ko ing ana kay sa pagsugod pa lang pud ani ako ang tiil. Nakapatambal man mi og mga binisaya pero wala ko nakalakaw. Unya mo na nga mutuo kog mga ingon ana pero ang nakapait gyud financial mo ginay problema nato, di ba? Magunsa man ta nang mutuo lagi ta pero ang puntay kwarta alangan mo adto ra ta dito nga tay sapi di man pwede. Kinahanglan man gid taon taog kwarta kay ang mga tawo nga atong mahasol, mga tawo nga maoy magkuan ba tawag ana maoy mag pasan kinahanglan pa man pud nga natay ikatunol kay naman pud sila gipangbuhi. Unya gawas pa ana kaon-kaon pa travel bayad sa sakyanan muna nga kinahanglan gid siya og natay financial, natay kwarta. Unya kay wa man tay kwarta ani, di ba? Muna salamat kay sa inyong concern pero ako matubag sa inyo ana sa karon is dili bagid ko makaadto. Sa tinuod lang gustuhon man ako pero wa pagid ko isapi. Mao gid problema. Mo na kung giingon ba nga ang nakapait gyud sa kana ganing pobreta unya magkabalatian pata. Mao gid pinaka pait lisod. Pero sige lang basin og kung dili gid nato kaya dili nato pugson. Basin og wata kay bawo si Lord ra gyud nasayod sa tanan kung unsa gid ihang plano. Daghan tag plano pero ang sapi man pud siya may wa. Di ba? Una nga kung unsa manggaling ang resulta sa akong mga pagpaningkamot mag-agad na lang gid ko ana kung unsay samputan sa tanan akong paningkamot mag-agad na lang ko sa Ginoo kung unsa gyud ang ihang plano. Daghan kog mga gibuhat gipangayo sa iyaha kung iyan ang ihatag pangitaan jud niya pamaagi, di ba? Pero kung di sige lang okay lang kung di gid niya itugot nga ihatag sa ako ana ra. So salamat kay sa inyong tanan and basin puhon kaloy ano kung nanatay maka-afford na ta biyahe paadtog sa Zamboanga kay medyo layo gid siya basin makaadto ra ta puhon. Walang to. Salamat amping mo always.